RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lusing, minyo ug may usa ka anak. Pero karon wa na. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pait nga gisamputan sa akong anak. Aron nyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Nagbuhag na mo sa imong asawa, Ben? Uma, nanasilain. Uyang gibili na akong among mga anak. Naunsa man in taon ng asawa ni mo, oy? Unsa gud in taon siya klasihas pagkainahan? Makaako lang siya biya sa iyang anak. Pasag din na lang, ma. Di na sana ako ipamugos ng akong kaugalingon niya. Ang importante, nga naana akong among anak, kugwa niya. Okay na ni mo, ma? Ikay mo bantay sa kong anak? Ni Sheila? Ay, nganong dili good. Ako good ng apo. Kay asam daig ka. Mangita kong laing trabaho, ma. Nakanang dako-dako kita. Basin pa di ay, swertihon ko. Pag-ampo lang gyud dong ug salig lang sa Ginoo. Dili kaniya pasagdan. Salamat, ma. Salamat kayo. Kaya kung dili patungod ninyo di papa, naglibog na ako sa kumbuhaton karon. Naay na naghuna-una anak. Ni Aramis papa nimo. Isag mga tiguang nami pero kutob sa among makaya, mutabang gyud mi nimo. Salamat, ma. Og pag-amping sa imong lakaw nak ha. Kami rin bahala sa among apo. Oo, ma. Ay, kaluoy sa atong anak Simon. Naibaw kong nasakitan gyud in taon siya sa pagbiya sa iyang asawa niya. Maklaro bitaw siyang mata. Bisan di pa siya musulti pero maklaro siyang mata nga nag-uol yun siyang maayos siyang ibati. Ay, lagi. Maayo lang unta nga makalabang na siya aning maong pagsuway sa iyang kinabuhi. Maayo lang unta.
Ma, doon ako'y maayong malita. Oh, sama na dong. Pahuamon ko sa kong amigo og puhunan para itukod sa kong gipangandoy nga negosyo. Negosyo? Sa negosyo ha? Gamay ra gud ma. Motor shop. Ginagmay lang una hangtod nga magkadako. Mao ba? Nindot na dong. Ganahan manggid ka kaana. O maoy. Dugay na ko na nga gipangandoy. Sige, nala. Iampo ka ng papa nimo nga mulambo na. Salamat ma. Buyag, no? Human sa hapit sa usa ka tuig nga negosyo ni Ben Lusing. Murag di ubay-ubay na ang iyang mga customer nga magpaayo silang motor. Buyag bitaw. Munay giingon si Mon nga nilambo gyud ang iyang negosyo. Kay sa una siya raman tong usa, pero karon naa naman siya duha ka tawo. Muna giingon Lusing nga pinangga gyud ang atong anak sa Ginoo. Mao gyud si Mon. Anak, hapon nandong. Wakay plano mga bili sa imong motor shop? Di lang sa karon ma. Uy, ano manak? Naglain ang imong lawas? Bebe, ko no, bebe. Lawas ma. Bebe, kapon ko na imong... Uy, kainit ni mo, God. Gihilantan mong kanak. Lagi ma. Nakainom na ba kag tambal? Wa pa ma. Sige. Pahaway lang una ron. At timanon ti kanak. Salamat ma. Lain magyapon akong lawas ma. Nganong wa man ginamawa ang imong hilanat na ko eh. Ug ang imong mata o puwa kaayo. Ben, kinahalan na gyud tang magpa-check up. Aron ato mahibawan kung unsa hinungdan anang hilanat nimo. Bisan pa og gitumar nagtambal ang akong anak nga si Ben para sa hilanat, wa man gyud kini mo ipik niya. Magusanak si Mana ang iyang hilanat ug wa gyud ubos-ubos ang kainit. Hangtod nga nakabantay ko nga ang iyang mata puwa man kaayo ug pirmeng magluha. Hinungdan nga wa na gyud ko mahimutang ug amo gyud siyang gipa-check up. Unya. Unsa dok? Dunay severe leptospirosis ang imong anak. Oh. But ipasabot, delikado na ni para niya. Kinuo ko. Unsa dok? Ba, kung sa ganyan mahitabo na ako, kamu ni bahala sa ko anak. Ben, dili ha. Way daw tang mahitabo ni Munak. Laban lang. Magpakabuhi ka para sa imong anak, ha? Bata pa kayo siya para imong biyaan. Malusing. Pahit dong, iarami ni mama nimo. Pero nak, unsa mang hitabo ang nagka-leptospirosis ka man? Wala ko mahibaw ima. Niubo ka baghugaw nga tubig? Nakaubo ko kausa sa kanal tungod kay na ako'y gamit sa siyap nga natagak. Pero wawang ko'y samad pa. Ginoo ko. Oh, Ben! Nak, dugo ka ng imong giubo. Dok! Doktor! Dok!
Ma, kamo ni bahala sa kong anak, ma. Ayaw siya pasagdi. Dili, Ben. Ayaw pagsulti kingon ni Ana. Dok! Doktor! I'm sorry, ma'am. Pero gibuhat na namo ang tanan. Pero wa na makaya sa lawas sa imong anak. Ginoo ko, dili. Dili. Ben, anak. Dong, bangon, Dong. Bangon diha. Bangon, anak. Ben. Ben, anak. Sa kalagsik sa akong anak, tungod lang sa severe leptospirosis, ingon anak kadali nga nawa siya namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha nis ihi sa ilaga ang leptospirosis? Kung tinuod man, giunsa man nga nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa magid siya samad sa tiil. Ikaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Nagduda manggod ko nga basin og napaakan siya sa ilaga kay ang among lugar manggod daghan gyud mga rats nga makasud sa bahay. Dili na ba makaunsa ang paak sa ilaga? Ikatulong pangutana, sakit kaayong una-unaon nga nawa ng akong anak nga si Ben. Unya naa pa siya gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up dayon to namo ang akong anak, doon na ba'y posibilidad nga maluwas pa siya? Ikaupat nga pangutana, unsa man nato pagkahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo, sasayo pa lang aron madapatan dayon og tambal nga gikinahanglan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lusing. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw maong kaning when we give, we open space for God's blessings to flow through us. The more you give kuno, the more you receive. Bahala the more we give, the more we do not receive. Okay ra. Pero ang kanang imuhatag kanang taman na po si mong makaya. Dili kayo nga na kay usa ka libo si mong bulsa imong ihatag ng 800, 200 na nabili na di po na mayo. Balihon ka og usa ka libo imong kwarta og nag kay kinugo sa bunyag o whatever. Pwede ra tay tagag 100 o na po mabilin sa imo, ha? Lisod po kayo gasta ikaw na pamiliti noon kay manghihatagon ka. Di naman nasakto. Sayop na. We cannot give anything which we don't have. Ha? Ako nang balik-balikon. Okay, so ang atong magtatampo karadawa si Lusing Minyo, may isa ka anak. Pero nawala na ko ng ngayang anak. Ha? Taga Cebu City. Punto Medical. Ha? Regards mga taga Cebu City, mayang pagpaminaw ni Dr. Bots Alisna diya sa Inabanga, Bohol. Bagol may nangisgot ni mo Bots. Diya kami ni Dr. Susi Sinisa. Barinti pa malikon na mo. O si Dago. Ha? Musta naman Dago ako mga kauban sa mga sa kuan sa una, sa tennis. Ha? Wa na ko mag-tennis oy kay wa na mo sukol nako. Ha? Balik og dula wa na mo sukol nako. Kay hasta ang bulboy di na mo sukol nako. Kay kada hapak sa bola out. Di na ko kaigo og tarong. Wala bitaw dugan ako kayo magtennis more than 5 years na. Lain na lang po akong duwaon. Naamot ingong nga pitbull on sa to. Hinay-hinay ko nung dagat ingon to akong bata ito sa Manila. Papa, ayaw na ng tennis kana na lang pitbull ba to yung ingon. Nadagko ko nung bula nga hinay-hinay mo dagan sakto ragok doon sa mga pare-parehan na kong pangidaron. Okay, so mauna ang atong
ang atong sender si Lusing, no? Sa taga Cebu City. Musta naman dahil si Dr. Robert Dinupol. Belated happy birthday ito, Dr. Ayman Trusyo, ha? Sorry kayo, Ayman, wa ko ka-attend sa mong birthday kay unsa man nga didto mo kog Manila, ha? Manghambog ko ninyo gamay didto mi og Puerto Galera sa Mindoro, ha? Didto mi nagpasko. Nindot day kayo ng Puerto Galera, murag Boracay, murag Siargao. Regards to Ma'am Judith Kamingi, si Frank Kamingi diya sa Siargao. Manami ma'am sa inyo, di kami mag-reunion sa among klase sa high school. Nindot ka ng Siargao. Labi na ilang Naked Island, no? Regards mga taga Dapa, Siargao, Surigao del Norte, ha? Alright, so going back to our sender nga si Lusing, Punto Medical. Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak? Nga wala man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha ni ihi sa ilaga ang leptospirosis? Kung tinuod man, giyon sa man nga nagka-leptospirosis ang akong anak, nga wala man gud siya samad sa tiil. So pwede ra gyud ning ang leptospira, Ma'am Lusing, mo penetrate sa atong skin pores. Mura ni siya schistosomiasis. Bisag wa kay samad, pwede ra gyud nimo lusot ring leptospira bacteria sa atong panit. Mo na nga kung panahon sa baha, kay posible magod nga makakontaminate ning tubig sa baha, sa ihi, sa dugo, o sa hugaw sa ilaga. Nga mo'y kasagaran nga inungdan yan mag-wear taog butas, kanang na may butas karon nga tag-as na, paingon nas hawak rin ng uban, nga safety gyud ka. Agawas kung ang tubig mulapaw na sa imong abagawan na kay mahimo na, no? Ayaw na lang pag-ubog sa tubig. Pero pataman lang sa hawak, na may mga butas karon nga high rise, o tawag mo na high rise, o tag-as ang iyang level, no? Posible masakit ang imong anak og leptospirosis, Ma'am Lusing, bisan pugwa siya samad. Kung mga tao nga naisamad sa lower extremity, sa tiil, sa bagtak, sa paa, damor nga maka-atake ning leptospira bacteria. Blood infection ni siya, ha? Blood infection, o niya, balikon ako, makahikap ka o maka-come in contact ka sa contaminated nga tubig nga naa diha ang hugaw sa ilaga, posible ka magkasakit, magkahilanat ka, manakit ng imong mga muscles, mulabad imong ulo, ang imong kalimutaw, imong mata, makagipiskat, mula, kurog-kurog, magkuan ka, mag-loose bowel movement, mag-ubo-ubo, no? So, kung ituhuan ninyo nga mauna ang problema, dalhon sa doktor, mahatagan og antibiotic para mamatay ning leptospira bacteria. Kaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Magduda manggod ko nga basin og paak ni sa ilaga ang akong anak, ang among lugar manggod, daghan gyud mga rats nga makasod sa balay. Dili ra ba makaunsa ang paak sa ilaga? Makaunsa oy. Naagon na sa live. So, kung mapaakan ka, naman tingalingan ni rabies ng ilaga. Pero ang rabies, kung muna si iro o ka ng bats. Pero naapoy rabies panagsa sa ilaga, sa iring. Muna nga, kung napakan o ilaga, kung anon yun, limpyuhan ang pinakan, tangag antiseptic solution, inom og antibiotic. Kami sa balay, naggan sa kaming ilaga. Mga ganong gagmay. Otong bago pa lang, palit ko og kanang fly paper bitaw, papilit sa langaw. Katong gagmay ilaga, mupilit makakuha lang daghan, nagkabuntag. Karon na minus-minus na. Mulusot mo ng gagmay nga ilaga sa mga screen, mulusot. Ang dagko, adi kasud sa balay, ang gagmay mo na. So, pagbutang mong fly paper sa inyo, kay kung mamutang og hilo sa ilaga, delikado mong po ng mga atong mga hayupan og mo'y makakaon, atong iring, masig maon na mamatay. Fly paper akong i-recommend, naay putoy brand akong nailhan nga pilit yung kayo. Basta bisag unsang partiya sa lawas ilaga nga makamsing contact with paper, fly paper, adi nakabuhi patay jud, O di mamatay, mupilit hantud mamatay. Sunod yung pangutana, sakit kaayo naon-naon nga nawala na ang akong anak nga si Ben. Unya naa pa siya'y gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up pa dayon tunamo ang akong anak, doon na ba'y posibilidad nga masave pa siya? Yes, ma'am. Dako kay posibilidad kay resitahan man ng antibiotic, no? Doxycycline, penicillin, basta mga tetracyclines, pwede rin siya bisitahan with appropriate dose depende sa attending doctor, no? Pero kung ituhuan yung napaka na anay nagka-pus formation, na infection, damo na nga
magabi-gabi ang problema, no? So katong mga natuhuan nga napaka-paakan o whatever, ilaga, iring, pakonsulta na yon para ang kagaw binagyugrabis yung bako, no? Warbi tambal gining grabis sa tanaan, ha? Adi maka-atake na yon sa atong lawas, ha? So kung nadali pa to, posible pa untang masave pa tong imong anak, ma'am kuan, Lusing, no? Sunod nga pangutana, kung saon man nato pagkahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo sa sayo pa lang aron madapatan dayog tambal nga kinahanglan. Okay, number 1 is nasa history nga comes in contact with contaminated water, labi na sa mga lugar para sa inyo, ang daghang ilaga, ha? O posible na history nga posibleng napahitan, napaakan o ilaga o whatever, nahihian o ilaga. Bisag wa kay samad, mulusot maning leptospira sa atong skin pores. Posible nga mamatay ka, o madili mamatay, masakit. Kaya kung balikon sa makausapa, blood infection na siya. So magka-septicemia ka, mo tuyok or mo circular ang leptospira bacteria sa tibuok nimong lawas. So lisod ng tambalon. So as soon as possible, the earlier the better, good nga ma-address na nga problema, ha. So nakasabot ka sa akong explicar ni mo, Ma'am Lusing, din sa Cebu City, o nganto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, tambag sa inyong mga medical problem, o si Atty. Ellen Batlan sa legal problem. Musta naman itong mga suking tupapiraw abroad, no? Merry Christmas and Happy New Year sa nga Barliso, mga Kimpan Albero, ako mga pagumangkon diya sa Canada, si Yin o si Kem, musta naman mo diya, Maring Flora Hirona sa US, Nolpa Goso diya sa Melbourne, Australia, o sa mga Kustas family diya sa New Zealand, no? Thank you very much sa makanunayong puminaw sa itong mga programa sa Ramen, taas katagritin niya sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Ramen, daghang salamat o maayong